Mismong si Brigadier General Alden Delvo, ang Director sa Police Regional Office 11, ang nangulo sa turnover ceremony sa 36 kabagong patrol vehicles kaganyang buntag Pebrero 5 sulod sa Camp Quintin M. Merecido Command, Buhangin, Davao City. Matod ni Brigadier General Delvo nga ipangapud-apud sa matag probinsya ug local government unit ang mga sakyanan. Yes, it will be distributed on the provinces and the city. And natay napili nga municipalities nga kinahanglan yun nga ato ang isyuhan anang ato ang pick up. Matod ni Delvo, dakong tabang sa police operation ang mga patrol vehicle. Especially karon nga natay nga mga flooded areas, no? And of course ato ang anti-criminality pod dako kayo ni siyang tabang. And tabang gihapon sa community gihapon. In terms of calamities, catastrophes, na we have been experiencing for almost 3 weeks now. Naglaom ang PRO 11 nga dili kini ang ulahing higayon nga adunay ipang turnover ng mga sakyanan alang sa kapulisan sa rehiyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.